Sir Dong, unang pangutana nako sir, please update us, siguro briefly lang sir, kumusta na ang atong day 7 na bataron sir sa pre-registration sa mga estudyante? Yeah, that's correct. No, we started early registration niadtong Mayo 10 og nata karon sa ikapitong adlaw na. Okay. And as we are actually expecting magsaka pa ang mga numero because we saw a very good result in the previous days. Sa pagkakaroon, we're nearing Kuya June to a total number of 60,000 na 60? nagpa-enroll. Yes, 60,000 na nagpa-enroll na sa atong early registration starting itong May 10. No? This affects Kindergaten, Grade 1, Grade 7, Grade 11. And very promising ang mga numero. Gilauman nato nga karong Hunyo 9 nga mao'y last day niini, maka-generate kita og dako-dako or taas nga statistika sa mga magpa-rehistro alang ni aning mga grade levels nga na-mention ako. Okay, sir, as we speak now, unsa man ang atong do we have a uniform protocol sir when it comes to, for example, face mask within school setting? Unsa ang atong guidance diya sir? Nagpabilin no nga nakataas to the highest level ang ato ang mga health and safety protocols. Wala man nato nagibaba mga kaigsunan gumikan kay ang Department of Education is greatly aware nga napa ang COVID-19 virus. And we're actually closely coordinating and following, responding as usual to the directives of government. Pinagi sa ito ang IATF o sa Department of Health. In fact, ay partnership ang Department of Health o ang Department of Education. So padayon pa ning face mask, padayon pa ning paningkamot nato sa pagtuman sa mga health and safety protocols. Walay minimize no, sa implementation niini. Bisan ang atong mga principals where are always being reminded nga ipatuman gayud ang istriktong health and safety protocol diya sa mga eskwelahan. So, usbon ko no, walay pagkunhod sa implementation ni ini. Okay, kinsay mag-decide Kuya Dong kung mag face-to-face bata or mag hybrid mode of learning sir? Well, lately nagipagawas kini actually related na po ni sa mga ginapagawas nato nga mga orden sulod sa Department of Education, ginatawag na ito mga DepEd orders. Gipakusog lang o gisystematize lang og dugang, gianay lang subay sa diktar sa kasamtangang panahon. Niatong milabay tuig, September 1, 2022 to be exact, gipagawas nga Department Order, that is Department Order number 37, nga naghanay sa mga guidelines sa pagkansilar o pagsuspenso o mga klase or trabaho sulod sa Department of Education. Panahon nga doon na tayo disaster, power outages, power interruptions, other calamities. Lakip na ning atong gikagubtan karon nga hilabihan ka init nga panahon kaubang June. No? Yes, sir. In the event that there are situations like that, specifically on natural calamities and man-made calamities, we follow protocol, specifically Executive Order number 66. We give it to the local chief executives, mga mayores nato, sa nagkadaiyang mga munisipyo o syudad sa tibuok Pilipinas. Specifically, there is a Region 11. We give them of course, the law gives them the authority to suspend and cancel classes. Pero din sa init kayo nga panahon, ang atong mga principals are given the authority to use their wise discretion by way of assessing the situation. No? Kung ang mga bata nabutang na bagyod sa delikadong kahimtang o sitwasyon gumikan sa init nga panahon, then ang ilahang tamang buhaton is magpadala og letter of intent kadto sa Office of the Schools Division Superintendent seeking for approval nga they will
employ the so-called alternative delivery mode o gipadaplin sa makadyot ang in-person classes o kining face-to-face classes kung gusto ho nila. Pero napoy mga mekanismo nga na in-person classes, na face-to-face classes, on other days na ay ginatawag nga alternative delivery modes like alternative delivery alternative learning modalities sama sa blended o online. So depende na sa assessment sa eskwelahan. Pero pinaka-importante, malanghid sila o nagid sila approval gikan sa schools division superintendent. Okay. Yes, sir. Last question, sir. Last 30 seconds actually. Mabalik, sir, ang katong Boy Scouting, Scouting movement as contemplated by BP Sara, sir, unsay inyong preparasyon? Ang Scouting has never left the structure or the organization of the Department of Education. Nga naman to, sir? Nagapadayon. Kini ginapakusog lang ni siguro siya. Nahug nga mandatory because na medyo kining nag-soften on some activities in the schools because of COVID-19. Right. Pero prior to that, masubsub yun ang scouting movement, Boy Scouts, Girl Scouts. Kining giingon nga mandatory scouting movement, but usabot nga, I think we will be going back to what is normal, what is usual prior to the pandemic. Pero kanang scouting, naagid na siya kanunay, kaakibat partner na siya nga activities sa Department of Education. Okay. Kanto lang usa, Sir Dong. Boy Scout o Girl Scout forever.